Si Kristo mao ang kamatuoran. Matod pa niya, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mutuo ba mo nga ang tanang isulti ni Hesus tinuod? May klarong sanong. Mutuo mo nga ang tanan iyang gisulti tinuod? Kana. Matod pa sa atong ebanghelyo, si Jesus miingon siyang mga tinunan, ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Kanusaman mawa ang atong kaguol o ang atong kabalaka, basta mutuo ta sa tanang gisulti ni Jesus nga matuod. Mutuo ganita na, wag tang dayong atong kaguol, wag tang ang atong kabalaka. Pero musupak ganita, portig yung balakaha, portig yung guula, usahay mo resulta pag kasuko. Wala. Kaya giisip man nato nga ang atong eleksyon mao ang sa to sacred right nga kada boto nga atong himuon, every vote nga atong himuon, sacred decision. Sa ato pa, kabubuton sa Ginoo nga mag-eleksyon ta. Kabubuton sa Ginoo nga naay mapildi, nasay mo daog kay lagi nag-exercise ta aning atong sacred right. Tungod kay wa nato tuuhi ang kamatuoran. Tanawa ra gud ang imong naong. Inigpanamin nimo mutuo ka nga mao na imong naong. Kinsa dinhi nga inigpanamin mutuo gyud nga kanang iyang naong mao gyud na iyang naong, taas ang kamot. Anya, wa ninyo badlisi inyong kilay. Wa ninyo kolore inyong buhok. Kay imo ganin ang giusab, pasabot wag ka mutuo nga mao na imong naong. Nya imo dayong usbon kay mauna ni ang akong naong. Pero tanawa, og naa kay usbon anang imong naong nga wa na mahasubay sa natural, maratol ka. Maratol ka. Natanawa, pa-color ka sa imong buhok, magpasiplat sa kas imong tupad nga nag-color siyang buhok. Maingon sa ka, maingon ka, mura mag-arang-arang na iyang pagka-color. Nga no, ning ako na ingon ani man eh. Magbadlis ka sa imong kilay. Magsigi sa kagpasiplat anang namadli sa kilay. Magtanaw ka, murag maayong pagkabadlis tong iya, ma-insecure ka sa imo. Kaya nga naman, ikaw na may nagbuhat, ana, di naman na iyas Ginoo. Oo na. Oo na yung resulta. Muna ang mahal nga birhen, way ratol. Wagi ratol. Manganak og pasungan. Mamabdos nga way bana. Okay lang. Relax. Manganak lag pasungan. Kay gi-reject sa mga balay nga ilang gipangtuktok. Okay lang. Nilakaw galas 12 gabi, das bata bagong nataw ngadto sa Ehipto, okay lang. Ana. Nagpuyo porting pobriha, wa gani ka pa eskwela iyang mga anak. Mga anak o sarang dayang anak. Wa ka pa eskwela iyang anak. Okay lang. Ana. Biya-biyaan ni Kristo kay nagsigi nagwali si Kristo. Okay lang. Relax lang. Di magsigig kabalaka. Uy, ang iyang anak gilansang man sa cross. Ang sa may gibati ni Maria. Relax. Nihilak siya apan relax. Wa gyud magyaw-yaw. Wa gyud masuko. Pasabot, okay lang. Ana, karon gihimo na gyud hinuon siyang rayna sa langit ug sa yuta. Naratol. Wow, okay lang. Muna kay rayna man siya sa langit ug sa yuta, nagkagubot man ang atong yuta tungod sa gubat antong First World War, nagpakita dayon siya ni adtong 19 no sa to? Amo kibaw. 1917. May 13, 1917, nagpakita siya aron mahunong ang gubat. Naratol naman sad ang mga tao kay
Sige naman silang simba ng mga Diyos-Diyos. Hastang ilang mga anak, ilan namang ipang-offer ngadtos Diyos-Diyos, patio naman nila. Gitudloan sa kinsa gitinuod nga Dios aron ma-relax ta. Karon naratol ba ang kalibutan? Siging abortion, siging corruption, siging addiction, siging homosexuality, siging dinumtanay. Mao ni ang karatol karon sa kalibutan. Gubat na sad. Naay naggubat nga nasod, batok nasod, naasay naggubat diha sa social media. Nagunay pagyuggubat ang mga pariha og gituuhan. Di ba? Hastang mga isig ka Katoliko nagunay og gubat diha social media, hasta patingaling isig ka pari nagunay og gubat diha social media dinautay tungod lang kay lain-laing partido nga gisuportahan hangtod karong mga orasa naggubat pa sila. Kaluoy, no? Kaluoy. Kamo wa na mo naggubat ron. Nahaaroy daghan, banag asawa nagsigi paggubat, hasta gani mga anak ngadto iyang isig kaigsuon naggubat pa, og wa man mag-ilog, wa man maggubat parting eleksyon, naggubat parte og katigayunan, mga kabilin, wa magtingganay. Hangtod karon kay nagkinihaay na. Di ba? Usara gay mo tubag ang atong ang atong gidili nga mo'y mo tubag, mao na hinoy ni tubag, no? Kamo tutok lang mo nako. Mao na ato ginang bantayan unsaon pag-relax, tuo sa pulong sa Ginoo. Nakaron ang Ginoo nag-ingon, ako patyon, ila kong ilubong, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko. Nituo ang mga apostoles na sinati nila ang pagkabanhaw. Nagsigi silang sangyaw, matod pa ni San Pablo, mao kini ang maayong balita nga among gisangyaw nga nabanhaw ang Ginoo. Karon ingon naman sa Kristo, ayaw mo kabalaka kay didtos balay sa akong amahan. Tu ay daghang lugar dito, na daghang mga rooms dito, ako mong andaman. So di na ko ma-imagine unsa ka ning room nga giandam ni Kristo dito sa langit, no? Lingi ay mong tupad. Ingna mutuo kang doon na kay condominium dito, ingna. Mahal kay condominium unit dire di ta kapalit. Pero tuad ay daghan dito, gaandam na si Jesus. Mutuo, nituo imong tupad. Yes, why kuno pangutanay na nituo ka ni? Ang sa may buhaton ninyo kung nituo mo ana, ay namo pagsigig himog balay dinhi. Ang sa may atong himuon, simbahan. Maghimo tag simbahan, dili balay. Nya sa may inyong buhaton na inyong balay, ipamaligya na. Nya ipalit og slot. Aron matukod ang atong simbahan. Kay ay kabalakat, ana ka dito'y house and lot. Dili to maigo sa linog, di to masunog. Porti pag itong ninduta. Porti yung ninduta kay Ginoo gyud gaandam ato. Anong luya mamugnaon, di man mo mutuo. Basta kani nagi akong isgutan no, luya kay mo mga naon. Ang dinhis kalibutan biyaan ra ni nato tanan. Apil na ng mga posisyon diha sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan. Biyaan ra ni nato. Magunsa mag-ikay mailik pagka presidente pero padung di ay ka sa impyerno. Magunsa mag-ikaw mo'y nailik isip senador, isip congressman, isip gobernador, mayor o mga konsehal o board members pero padung di ay tangtanan sa impyerno. Di ba? Unsa ra magiilhanan nga malangita, biyai ang tanan sa kalibutan, tukura ang simbahan, isabwag ang maayong balita. Ani ay atong tukuronong kumbinto ay kita na mo sa atong kumbinto sa perspective. Nindot kaayo. Unsa may imong gi-elect karon? Earth or heaven?
Tubag. Sige, kinsay mo elect og heaven, tasan ka mo? Ay muglakaw nga di kapalit og slot. Ora na siya. Sige, nindog na ta.